Alright, for today's video, kita ba mo ng nukos nga giputos pag daon saging? Partida kayo, humot-humot na inyong nukos na idagsugba ninyo, tanawan yun nga video. Nya nata karon sa bukirang bahin sa Sugboy, tanawa na pa'y mga baka, diya na pa'y mga kasagingan, kasagbutan, sa pa'y tanang matang makita na mas bukid na diya. Nya kay kulang taglamas diha, magkuha, tadiring dapita. Di kay magkuha mo palit kita detay kay wa man tay tinanom dire sab good taon mo dia. O to ara gikan kay taglami kay nga sunset dia. Kita tag tindahan ani birada takuha dire kamatis sa good pod kay wa am tay kamatis balay. Lisod po kay guatay kamatis sa palit po tag shampoo dire kay lami kay kaligo iguman. Nya ato na yung pirmirong buhaton na siyempre ang ato na dayon ng mga lamas-lamas di ato na paghiwa-hiwaon kay ato man paslak sa lawas nukos. Kaya para idigsugba na umut-humot ba ka ng murag tanlas gud sa imong ilong padung sa imong baga ang baho dias nukos nga naiputos daon saging sab taon mo diay. Imbis kay foil ato ibutang dire guys nya di man magsilbi kay nam tas bukid ngita taglaing paagi oy kinauboy bangita tag daon saging di atong gi haub. Wa mo sa butan ng haub kanang gi padaganang gamay kayo ang kuan ba ang saging daon saging. O nawara na mo idagdag kalaman diha. Nya mo na ni kuha tag saging dia. O mo na ato na nang i-check dia og nahaw na ba dia tanan. Nya siyempre magamit kita gunting dia kag kita magamit gunting kay wiwi ang dagan sa pag kunis-kunis ato dia sa daon saging sa taon mo dia ay. Ana kalami ning daon saging guys butangan ato dia sa nukos murag mo mohatag di sa extra aroma. Extra aroma sa mong kagaral. Nya kay para kadang nukos dili sa mo sabod dia sugbahan kay taya ka na sugbahan aw na gyud tay pang sapal ya sa screen. Nya para sa impormasyon sa tanan perti ra kay baratuhan ning nukos diri sa bukid guys unsa gud taon mo kapalit tag unom ka buok diha. Nya 200 pesos ra sa gud lapas pag na kilo so mo na advantage na namos bukid guys kay mga inato ra nga presyo diha o tanawa ang atong finished product diha. Nya mo na kita pa gitrabaho sa nukos kita pag imuhaling ana total package ta alig-alig bantua o kana kayo pirtig ka na inita kita pagitag mga bagol ya daggang kay mga resources des bukid oy o nagadaw-daw lang kayo ay nya bagar tong tuyo ana o mo na nagbaga na oto na nang ibutang diha ang atong nukos with putos nga dahon saging o unsa pay tawag nyo diha basta mao ni ako ang pangalan diha o ato gyud nang ipantay-pantay diha pagbutang diha kalayo kay sa taon ta diha para even ang ipagkaluto ba even in English do o tanawa ra gud natong nukos siya ga daaw-daaw ga kulo-kulo ng sabaw siyang gagalingon o mo na diha atong finished product o sa tatanawan nya na wa kayo pagod na kay na dawn saging nya plus humot pag kayo parisan pag ginagutan Bisaya match kayo oy dang sagutan mo diha mo na advantage ang nakas bukid kay kumpleto kayo nya gitilawan mao na perting lamia so moro to sige bye.